Junalo. Unsa man Belinda? Nakoy joke. Unsa man? Kibaw ka nga nung gwapa ko. Ngano man? Kay daghan magud ko amigo na pangit. Ha? Kibaw ko ang sa joke? Imong mama? Imong mama gangster. Imong mama hiders? Imong mama avatar. Imong mama sex bomb? Imong mama katong naghatag apple ni Snow White. Imong mama manggunuay man sa nitas? Imong mama tibusot Skyflakes. Imong mama sigma mani? Imong mama sigma patatas. Imong mama sigma bayabas? Imong mama sigma milon. Imong mama sigma nangka? Gusto ka patanokay. Imong mama sigma durian. Imong mama ni sakang diabetes kay naglanan og kamay. Imong mama ni taas ang BP kinakurod diyan sa rice cooker. Imong mama gibungaw gitunaw ang bitsin gihimong litopak. Imong mama buang gidalang itik sa buwangan. Imong mama tabang-tabang kuan nasuso sa kawayan gitakigan. Mamersonal maka Junalo. Hoy Belinda, hilapti na tanan elang akong mama. Adi ay, hilapti na pud ang tanan ayaw lang akong mama.